nami diri sa Lagindingan, nagpatugil pa mi diri sa bani sa Petron. Hi CJ, pagay sa CJ mugawas ra ba ni? Support sa on channel dia. Eh, mularga na mi, murag layo-layo pa gid among biyahian kay layo pa kay naawan. Pamain mo dira ibaligya ta lang. Pamain mo ani. Okay. Kami narami diri sa likod sa Hilux. Oh, Hilux. Unsa di kali ni? Strada. Pilingon bitaw nagsakay nami padulong nami dito sa Naawan. So, mag-update ra ko kung nakaabot nami dito ha. So, guys, Naawan nami. Nakaabot nami pasulod nami sa Naawan. Murag almost 1 hour ang biyahe namo gikan El Salvador paingon sa Naawan Sentro. Diba, in ko quarter to 9. Abot nami sa Naawan so pasulod nami dito sa kuan, pabukid nami padulong sa Bulyok. So mag-update ra ko later. Happy birthday little one. Pasulod nami sa kuan, layo-layo pa gid mi, medyo hayag kaayo, doy kay mig mga kuan, mga kasi tawagan kalkag kay migbuhok, init kaayo. So laban lang tano kay padulong man ta sa kuan sa falls. Inga naman ginang gusto maligo, mag-antos. Okay. Kapit na mi, gamay na lang kulang, maabot na gid mi. Update na po ko niya. So guys, pasaka na mi, gahinay-hinay ang sakyanan kay murag tungason kayo kung padulong diri sa Bulyok Falls. Tapos laging sunset na si Jim. So nagtulod na sila? Nagkawit. So guys, nanghunong pa mi kay ang among iro, tuwa si Shiro nangihi. Og sa diyang nakakita mi og kabayo. Kinas dili mo na ogam. Gipaihi pa din ni IC si Shiro among iro. Wow, perfect kaayo. Uy, nami. Among ranger pasaka na pod. Pasaka nami, pasaka. Grabe kaayo siya patungason. Tungason kaayo. Tora among kauban nga naka-green. Green car. So thank you Lord. Hapit na gid me. Abot na gyud. Syempre. Mag-update ta ani kay nagbayad pa sila sa naday bayad kumo. Na entrance di ay. Onom. So bayad-bayad ta. Ay mo kalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel. Ay akong mga nasa likod mga okay. Nagbayad pa sila guys, nagbayad. Kay di ta kasulod ani og way bayad. Okay, abot na me. Hi sakay. Hi. Oh, tora sila. After 1 million years. Niabot ra gyud me, grabe kaayo. Na mga artista Kinas. Yay, saka na mi. Pasaka na, agoy Ginoo ko. Yay, saka na, saka. Tarang, tora sila, dagan kaayo. Lagi nagpadaplin ako. Yeah. Girl. Happy birthday bug. Hi, so wiki. Hi. I-upload na ko ni. Si mong kanding. Tara mong birthday girl, sige ngisi. Hi, sa Shane. So, bit-bit na. It's time to bit-bit. Ako, ako'y mabit-bit dira. Or bit Gamay ka ng gamay kay mag-video ko. Ay, mahulog ni ba? Aka na ako. Ay, sagulito sa. Hi guys, welcome to my vlog. So, pasulod na mi. So, santayag bit-bit.
Hi, mga guys, ate! So guys, dire, manulod na mi. Hi, Ton. Okay ra ka, Ton? Tarungan na, Ton! I-alsa ba? Naunsa? Mugawas ni sa YouTube channel, Ton. Okay. So, nara. Pasulod na mi. Ubay-ubay, biyapod mi, oh. Sila. Ha? Hi, guys. Oh, tanawa. Nice kay ang tubig karon. Bugnaw kaini. Ta, biyapo po. Yabuyag. Hanging. Agi namin sa hanging bridge. Tun, ako'y una, Tun. Biki murag naglugusa kag bit-bit, ana. Tara sila. Tighan ka ay mi. Wala mi nakaligo kay igor mi gihapit. Karon mag-swimming na mi. Kasi tanawan ninyo guys. Wow. Wow, nice kaayo. Hi Kian. Adto na ko, maligo ka? Char lang, nakaabot na mi. Hi, ginoo. Gibulag manggod na. Pag-ulaw ha? Bilabig maulaw. Pag sila hagi namin sa hanging bridge. Charat. Uy, gawa tabi po po. Record. Oh, ngayon guys, nandito si Tina. Sis, dapat dito ka unahan. Oh. There's other people guys. Look. Dito gikan ng river, paingon din dire. Oh, nag-video na ko. Look guys. Jam jam. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday jam jam. Birthday na ni Jam Jam. Birthday na ni Jam Jam. Get. Yay! Happy birthday. More and more birthday. Ako sa pawan kay ako sa pawan ba? Lagi wa man nadala ang kuan. Hi. Hi. Sudan.
Lalaan sa niya. Happy birthday, Jam Jam. Pero si Jam Jam. Happy birthday. Birthday jam mo. Ano na siya importante oh. Boss, happy birthday, boss. Ayo teman tayo mga na pag nagata nga, pag magkakata. Tinggo din kantre bye. Butong ganang adlawan. Mare kutsara, gamay kutsara mo. O ko tara kasi. Iyan unya na tagakilit yung kay tawol. Paano yung kuya Dre? Hindi. Atoy. Where's Mr. Crab? Crab. Ito ka talaga Mr. Crab yung uwi. Bato. Paano na pa? Ano kaya kutsara ba? Wala, ready na ka. Bato, humo ka. Palugang yung kinilo Ulo ka! Ma. Una. Ay, dere ya. Lumpia na rin. Ay, yung kinilo ko. Kuwapa ba kayo nagmahay? Sa ito, yung kinilo ko. Pagko, dito. Hinday. Ay, bilhin na kutsara dyan. Siyang. May serving phone. Para kami dito ulit. Apel taas, ano? Ay, patungan. Ay, patungan pagkaon. Pirahin ko lang. Oy! Ang mga gay ay nangahulog. Nagtulog ba ang kuada na tulan sa tungod sa lamisa? Oh, gatulo. Isipog ng sudan. Ada flavor. Sino ko daw yan? Naram na niya akong sipit niya. Yan! Ayaw sa paggalang. Jam, happy birthday! Jamiski, happy birthday! Hi vlog, welcome to my advice. Among birthday girl. Naulaw siya. Yeah, swimming na. Yeah. Si Icy. Sean! Hi guys! Ay, mag-tiktok na ka dala. One, two, three, go! Oh, kiji kaya. Okay, nara. Ay, iskiri. One, two, three, go. Iskiri. Hindi ko na bitigan. Hindi ko na pigilan. Ang sigaw. Ang sigaw. Ay, katong pigilan. Katong. Tutut. One, two, three, go. Ano na yun?
sa Bulyok Falls, pero di mo magrahom, grabe katugnaw. Hi! Hi, madam. Hi, guys! Maligo na mi. Tanaw na to. Magkakayo ba ta? Langot na na di ba? Ay, Ginoo ko, grabe katugnaw. Yawa, maningat tubig. Uy, tugnaw kayo. Tugnaw kayo, guys. Tugnaw. Tugnaw kayo. Ay, tugnaw kayo. Grabe. Balhin na to, ibalhin. Paghag mo direct. Paghag mo direct. Ano ba, ano? Ano ka saya, Bella? Ano ka kuala ba? Grabe katugnaw. Ginoo ko. Kasi! Hindi ko kaaguntan sa katugnaw. Yung gahi. Tugnaw kayo. Guys, nanggahi akong kamo. Tugnaw kayo. Shot ni Ron. Palang. Grabe kay katugnaw. Ginoo ko. Tara sila. Santayam. Uy. Santayamig pangaligo bisag asa. Grabe katugnaw. Oh. Kabrato kayo. Yes. Ligo-ligo ta. Oh, nice sweet kaayo. Din ko asa to speaker din ka wa pa ka nabasa. Alam, say hi. Hi! Welcome to my vlog! Grabe kay katugnaw. Gakurog-kurog ko sa katugnaw. Grabe katugnaw ay super. So, mag-update ko later sa initabo na mo kay grabe kay katugnaw. Tabi ako ha. Naligo na sila, nalingaw kay tugnaw kaayo. Grabe kay katugnaw, bugnaw kay tubig. Kayde. Kayde. Si, ay si. Ay si, antay. Gilangay si Kaidi. Grabe kay katugnaw, no? Nami sa Bulyok Falls. Ikaw kay sila tugnaw kayo.
na food ko. Grabe kay katugnaw, grabe. Ah! Tugnaw kayo guys, tugnaw. Nandito kami guys Sa Bolyok Falls. Bolyak. Yara